Okay, karon libre naman ang iyahang kuan. Okay, naka-neutral siya. So libre naman ang iyahang clearance niya sa ligid. Pwede na ko siya tangtangon para baklas ko og ball joint. Unya malibre ang lower control arm ikan ani. Unya later on pwede na ko tangtangon ang iyahang sa tawag na CV shaft. Okay, so 19 mm nga lug nuts. Unya 1/2 drive nga 19, 1/2 drive nga 19 kay gamiton ako ning mas dako nga impact nga hinulman ako sa trabaho. Star pattern. Buta na to ni siya sa ilawom. Additional ni siya nga layer of protection in kasog na mahagsa later. Passenger side. Star pattern. Likewise, buta na to sa lalim. Butangan ako ni siya glain ligid unya diri. Sa pika side na adri ang kaning ball joint. Lower ball joint nga na-connect sa control arm. Tangtangon nato ni siya both sides. Siguro mga 740 na. Nag-istorya na si Bay Ison ug si Carol Dan sa radio. Okay. Tangtangon lang taning cutter pin bay. Cutter pin. So may pagtangtang. Alright. 17 mm. Make sure na sakto ang tuyok sa impact. Oops. Kasi mulagpot na siya. Alright. Okay. Yung ball joint separator. Ang yung baba. Di kayo siya. Di kayo siya lapad. Kung ako siya ipugos, murag magisi ang rubber boot sa ball joint. So suway na to siya martilyo style. Di mo ta kanan mudok-dok ano niya, pero I think more na option ako sa pagkakaroon. Kung di mada, then modify siguro na akong ball joint separator, grindan siguro na ako ning kuan. Kani ang problema niya ba ang baba niya diri. Di kayo siya dakog abli. So pwede siguro na ako grindan gamay diri para mo abli siya na ma-shoot. Pero suway na to ni more WD-40. Ana. 17 mm. Thread na to siya gamay. Nga mo tupong-tupong siya sa nut. Martilyo technique. Oops. Hindi siya ma-shock mo. Smoke. Hindi siya
di siya madapat. Kinahanglan gyud siya proper nga ball joint separator. Right, so why na to ni kuan bay? Expand ang iyang baba. Ano to ba? Tang warranty sa Amazon ba? At least I tried. Shoot. Na. Shoot. Dito na kamay. Nga naman siya. Last by. Go. Awesome. Hopefully matuyok pa. Kasi daguba na akong nut. Oh yeah. Still good. Ayos. Patay tadi ha. Grabe ka uga. Pwede na ako nagtingin di eh. Okay. Tsura na niya. Okay. Cutter pin usa. Straight na natin siya gamay sa likod. So na, nagbabay na sila si Bay Ison. Production natin. May bawg. Alright. Rotation. Okay. 17 millimeter. Okay. More WD-40. Reverse na to ning titawagan niya castle nut. Okay. Daw tong ball joint aning kakiha. Hindi na siya mayong puma.
Backlash lang part, pagdali di part. Okay. Huwag nata sa line of fire. Naglagpot na igo tong naong. Please. Please. Paka. Oh no. Oh no. No. Oh man. Kung gisuwayan og grind ba unya init man kayo. So yan akong pahak na siya diri. Init ako lang gitugsaw sa snow. Sharo, hindi ka mabugnaw. Alrighty. Tag-work na siya. WD-40. Work in town dong. Tang na dong kay permahuman ta dong. Okay. Pakaiswag dong kung pero may kadiha. See. Okay. Okay, magindot check plaster. Palayo gyapon na tong naong ani. Okay. Nigsikad niya. Okay, palayo tong naong. Right. Gahi na ba tuyo kon nampak? Oh, may gulay. Hindi po siya matangtang. More pressure. Ano? Hindi mo siya matangtang. Awesome. Wit whew. Baklas gid siya. Dutag pamatik be. Right, gahi ada nyo. At least na tang-tang ra. Malihok pa na ko ang kong nut, which is a good sign. Unya reinforce tag line ligid bay summer tires ni Lizel ato ning i sok-sok parang paniguro ba, safety first. Yeah, likewise sa passenger side bakapan po nato na siya. Paniguro lang bay kay delicades hindi ko ganahan mo kamang dito nga kulbaan ta, at least daghan siya back up.
na jack stand ug na siya diri. Kaso. That's good. Next,